Gisugdan karong adlaw sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR ang pag-inventaryo sa mga titulo nga na-isyu ngadto sa mga sapa sa tibuok Kabisayan aron pagkanselar niini. Dinhi sa Sugbo nasayran nga titulado sa BI sangan sa mga dagkong kompanya ang mga luna sa Mahiga Creek. Andrea Patenia, Sugin Limi. Pipila ka adlaw ang nakalabay na diskubrehan sa Cebu City Hall nga titulado di ay ang Buhisan River sa kapin 80 ka mga individual. Apan mas nalabuan kini sa Mahiga Creek nga nasayrang titulado sa kapin usa ka gatos ka mga tawo. Sa tax map sa Geographic Information System Center nga gipakita ni Konsehal Dave Tumulak, among nasayran nga natituluhan ang mga luna sa Mahiga Creek gikan sa barangay Kasambagan hangtod na sa barangay Mabolo. Kasagaran pagyud sa mga tag-iya niini mga dagkong kompanya. Nga nasakop ni sa balaod kining PD 1067 Presidential Decree 1067 Water Code of the Philippines. Mag-ingon nga ang tanan nga mga property o yuta nga magian sa tubig masapa kaman o kanal panag-iyahon sa estado. Nanawagan karon si Tumulak ngadto sa mga magpapatigayon nga voluntaryong mo-demolish sa ilang mga struktura isip parte sa ilang corporate social responsibility aron malimpyuhan na ang waterway sa syudad nga mao'y usa sa solusyon sa pagsulbad sa problema sa baha. Dugang ni Tumulak, kung maalkanse man ang title holders, di ang City Hall mao'y angayang paninglan kundi ang Department of Environment and Natural Resources kundi DENR. Sa text message ni DENR Information Officer Edilia Medo sa News 5, gipahibaw ni ini nga karong adlawan na ang gihatag nga deadline sa ilang Executive Director Isabelo Montejo ngadto sa ilang Penro ug Senro offices aron sa pagsumiti sa lista sa tanang titulo sa mga sapa sa Central Visayas aron mapakanselar na kini nila. Samtang hulga ni Tumulak, siya mismo ang mukiha sa tanang kawani sa gobyerno nga mao'y responsable sa pag-issue sa maong mga titulo. Yes, og dunay participation ang some of the employees diri sa city government. Ako ipakita gid sa mga tao nga dili ko mulaban bisan pagdi ako sa City Hall. Sa laing bahin, gipasiradaan na sa mga barangay officials ang access road sa barangay Binaliw ug sa barangay Agsungot human kini naigo sa landslide. Meanwhile, nagpaabot ta sa clearance sa MGB nga that area is safe. For as long as wakay clearance sa MGB, that is not more possible. Apan pagbisita namo sa lugar karong hapon, maayo ng pagkaligis sa alis sa maungdan. Mo pugos gid sila agi ma'am kay og adto sila agi pikas mo kaon ko kay gasolina. Pabita ko diri pero og moagi sila diri kinahanglan gid mo magpaspas lang gid. Kay simbako og mahunhon na diha sa bako. Ano di ay mas duol-duol gid ang tali ni agihan? Ano des kung sa pikas? Ano, pakilid ba? Unya. Nya, napon may mga suki sa dire sa isda. Plano karon ni Tumulak nga ipabungkag na lang gyud kining yuta nga gidahilian sa yuta, hilabi na nga nadiskubrihan pa nga aduna kini dakong liki. Ipabalhin sab niya ang direksyon sa pagdagayday ni ining tubod nga ilang nakitaan sa taas nga bahin sa lugar nga mao'y usa sa mga hinungdan sa pagkahumok sa yuta. Andrea Patenia, News 5. Gibana-bana nga mabalik ang serbisyo sa kuryente gikan sa Lagtang Talisay hantod sa Campo 4 human nga tumba ang poste sa pagdahili sa yuta sa gihimong road widening project. 5 ka mga poste nga nangatumba ilisan sa Beco dungan sa paglatid og bag-o nga mga wire sa kuryente nga 3,000 ka metros. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Makita ang napahat nga pangpang dinhi sa barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Resulta kini sa pagdahili sa mga bato ug anapog kagahapon sa buntag. Tungod ni ini, apektado sa brownout ang pipila ka barangay sa Dakbayan sa Talisay human nga tumba ang poste sa kuryente. Ang maong mga poste mao'y gikonektahan sa main line sa kuryente gikan sa barangay Lagtang paingon na ngadto sa mga bukirang barangay sa Haklopan, Campo 4 ug Manipis. Ang QM Builders nga gipanag-iya sa kontraktor nga si Alan Kirante nagtrabaho sa road widening project dihang midahili ang yuta sa gikubkuban nga pangpang. Usa ka backhoe operator diriot madisgrasya sa pagdahili sa yuta ug laing usa ka trabahante nga nagkabkab pa sa mga anapog sa sapa. Hunong tanan operasyon na mo. Kalit lag, ano magmurag kadahunog na daan? Kadahunog na. Dahili na. Dito. Timanda ko Pero dihay, kuan, dihay backhoe din sa dulo? Diha. Pero na, ka-atras na siya.
Kay og wala pa kanang naang mga ga, diya man siya tungod. Dala siya dito rin, boss. Og wa siya ta atras. Ila man ang trabaho. Ila man ang trabaho kay guwapa na matong pag di may ngunan ang poste. Tumba na poste. Ang konseho sa Talisay may patawag ni Kirante, head sa DPWH 2nd Engineering District ug head sa Penro nga si Attorney Chad Estrella atol sa ilang tigom kagahapon sa hapon. Si Kirante ni pasalig sa konseho nga karong sunod buwan hingpit na nga mahuman ang road widening project sa maong lugar. Probably paabot ang ta and then mag-expect kita og mahuman lagi na nila unya masulbad sa nila ang problema nato sa sapa na tamukan naman sa limestone ang maong area. Gidugang ni Caballero nga palawman og balik sa QM Builders ang sapa nga ni mabaw human na tabunan sa mga bato ug anapog. Ray Pasaporte, News 5. Katunga sa mga gikinahanglan i-relocate gikan sa mga danger zone sa Dakbayan sa Mandaue City, wala na'y kabalhinan. Hinoon, hapit katunga usab niini aduna na'y relocation site nga layo sa Katalagman. Gitunan sa Dakbayan sa Mandaue ang pagtukod og medium rise nga building kung wa na'y luna ang Dakbayan. King Perez, Sugin Limi. Relocate lang unta gyud mi og kanang dili kayo makuyaw ang pagpuyo. Mura gyud mo asir. Kanabang masipti-sipti taong akong pamilya. Mao gina akong pangayo. Wala namang gumilang kabalinan sir. Mentag na pa relocate mi kay okay ray min pahawa niya kaning wala man jud ka paing. Mentag pabalhin tayo sa kapitan di ba. Relocate mi asa mi paingon ani. Kini ang mga sugyot sa mga apektadong residente gumikan sa duha ka insidente sa landslide ni atong Agosto 3 ug 7 sa sitio Lubang, Barangay Kasuntingan, Mandaue City. Tungod kay sa natung-an sa buntod ug sapa ang pipila ka mga panimalay sa sitio Lubang, gilibutan sila sa mga hulga sa pagbaha o pagdahili sa yuta, wapay labot nini ang pag-awa sa sapa. Makita ginato nga ang kadelikado kung maaksa ang maong dako kayo nga yuta, no? Huwag pagtabunan ang mga balay na nasa delikadong lugar. Unya, usap pa kinahanglan yun nga atong balhinon sila tungod kay umudako ang baha. Unya, magsigig uwan, wak lagi sila, piit sila kay nakasila sa kilid yun, no? Sa sapa. Si Kasuntingan Barangay Captain Oscar Del Castillo mipahibaw sa mayong balita na mahimong paliton sa lokal nga kagamhanan ang 2 ka hektarya nga pribadong yuta sa ibabaw nga bahin sa sitio. Gani makigstorya ang kapitan kauban ng mga sakop sa Housing and Urban Development Office Dakbayan sa Mandaue ug sa tag-iya sa pribadong luna karong adlaw. So amo nang pakikitaan ang tag-iya mismo sa mga yuta. Kaya among ngayon, kay base na lang, no? Muna atong mabalhinan niya sa atong mga tao. Pero sa pagkakarong kay nakinahanglan na immediate yun nga kabalhinan tungod kay dili na magigusupot ang atong landong ngayon na magpabilin sila nga sa delikado nga lugar. Ana sa 26 ka mga pamilya ang mahatagan og immediate relocation kung malampuson ang negosasyon. Sa higayon nga mapakyas ang negosasyon, adto sila ibalhin sa bakanteng luna sa Barangay Kanduman nga gipanag-iya sa gobyerno. Dili na usab sila makabalhin sa 6.5 relocation site sa Paknaan nga gidevelop ni atong Hunyo 2011 tungod kay aduna nay na nag-iya sa tanang mga pwesto. Kini adunay 1,200 ka mga luna ang ihatag sa mga pamilya nga nahimutang sa mga danger zones. Adunay 100 ka mga balay nga natukod sa maong dapit, samtang laing 30 ang tukuron sa katapusang semana karong buwana. Ang mga beneficiaries magbayad lang og 650 pesos alang sa balay og 600 pesos alang sa luna matag buwan sulod sa 25 ka tuig. Apan dili pa igo ang giandam sa Dakbayan sa Mandaue nga relocation site. Aduna pay gibana-bana nga 2,800 ka mga pamilya nga nagkinahanglan og relocation. Unfortunately, right now, any blighted areas within our jurisdiction sa City of Mandaue, won't get available right now. So if ever madali na ating region, alagin ang padagan ka sa subasyon, sa riluan, sulain ka na areas. Gitun-ansap sa hudo ang pagtukod og medium-rise buildings aron kabalhinan sa mga informal settlers tungod sa kakuwang og luna sa Dakbayan. King Perez, News 5.